Kapin 7 million pesos nga kantidad sa giingong Shabu nakumpiska gikan sa managlahing operasyon sa Davao City ug Tawi-Tawi. Ani ang report. Sikop ang driver nga nailhang si Jefferson Palomar Lao alias Brad, 37 anyos, nga tagasa sa Davao City atol sa buy-bust operation sa otoridad sa kilometer 27 Purok 1A, Barangay Bunawan, Davao City. Sumala sa kapulisan nga napalitan sa ilang posture buyer ang suspect ug usa ka pakete sa gituang shabu nga nagkantidad og 50,000 pesos. Nakuhaan sab kini og laing duha pa ka sachet sa iyang possession. Mutimbang sa 130 grams ang mga illegal nga droga nga mobalor ngadto sa 2,080,000 pesos. Nakumpiska sab sa otoridad ang usa ka Nissan Almera nga kotse nga gigamit sa suspect paghatod sa mga kontrabando. Sa Tawi-Tawi, dakpan ng suspect nga si Bashir Daud nga dunay warrant of arrest sa kasong attempted murder sa operasyon sa otoridad sa Punduhan Tapis Imam Laha, Barangay Sipangkot, Sitangkai, Tawi-Tawi. Nakuhaan sab kini og ana sa usa ka kilo sa gituang shabu nga nagkantidad og 5.3 million pesos, pipila ka tag-as nga kalibre sa armas ug drug paraphernalia. Lakip sa drugs watch list ang suspect. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.